Radio Kambana Live Report. Opisyal na nga gideklara ni Misamis Occidental Governor Henry Waminal nga wala na insurhensya kon kalihukan sa mga rebelding grupo sa tibuok probinsya. Kini ang resulta sa hiniusang paningkamot sa lokal ug nasyonal nga panggamhanan aron makabot sa Misamis Occidental ang kasamtangang estado sa kahapsay ug kalinaw. Atol sa maong deklarasyon, si Presidente Bongbong Marcos na mahayag nga usa kini katimaan sa paspas na nga paglambo sa probinsya human sa pila ka dekadang kalihukan sa mga rebelde ngadto sa kabukiran. Subay sa pamahayag ni Misamis Occidental Governor Henry Waminal, nakapin sa 50 ka tuig ang paglihok sa mga rebelding sakop sa Communist Party of the Philippines, New People's Army National Democratic Front, sama sa grupo nga Front Joji o Front Sindong. Ang operasyon sa maong mga rebelding grupo ang nakahatag og dakong babag aron mohatod unta sa gobyerno ang mga batakang serbisyo alang sa mga katawhan nga nanimuyo sa hilit nga komunidad. Apan tungod sa hinios ang puwersa sa komunidad, lokal nga panggamhanan, kasundaluhan ug nasyonal nga panggamhanan, napatuman ang operasyon ug mga programa alang sa luwas nga pagsurrender sa mga sakop sa rebelding grupo. Subay sa maong deklarasyon, nasayran nga hingpit nga nabungkag sa puwersa sa gobyerno ang rebelding grupo nga naglihok sa Misamis Occidental niadtong ulahing bulan sa tuig 2023. Ubay-ubay nga mga miyembro sa rebelding grupo ang mitahan sa gobyerno dala ang ilang mga armas. Tungod niini hinay-hinay na nga naangkon sa mga residente ang paglambo sa ilang panginabuhian nga hapsay ug luwas bisan pa man sa mga hilit nga komunidad. Alang sa DXDD ang Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, ako si Double D1 Estela Remedios Palaw, Danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.